Tawo kang tawo ka moy. Ikaw din ang tigkaon na akong itlog di. Alin ito? Gigutom na ang tao. Anong sa mga ka? Wala sa ikaw. Bago natin simulan ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong video ay mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga futures upload natin. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. Para sa pagbabago! Ano sa mana moy? Na, utro po na yung dalog per. Kanay nga ni dala. Masa mo ka moy? Huli dito ka sa kapadulong! Di kayo mahal kagbier na muna rin! Ato-ato sa iyong padungan! Dili kayo puyo ka na mga yung ber! Pagkayon! Sa may mga ayo nga, liagira mo ka ni. Pag-iinom niya! Labay-labay lang kanya dito! Pagtakay mo inom! Mura ba yung nakatampo? Pag-iinom niya! Morning hidalagan kang dali kay hadlo ka kayo an mong ber. Natural! Kaya kung inutang may magpalayan yung sipin-sipin! May mag-wikay! Pwede mata mag-istorya na boy, pero nga ano makamudalagan? Problema na ninyo! Basta ako di ko mga taga akong inutang! Kaya kamoy, dili lagi ko mga ayo anak, gawas dira kay ato na istoryahan. Dili lagi ko! Kidalaw ko pagkatawa! Mag-istorya na ra Oh! Narasulot! Kidalaw ko pagkatawa! galing kay. Holy dito! Hindi ka ganagap ako ng mutiyan na! Moy! Asa man ka? Aba, dalo adyo kay ning bataan ni. Mag-istorya na ta moy. Samakat! Samakat! Kabalo ka! Kaya rin nga naman! Pali-ali ka! Kabalo ba ka ang kusa ko? Ito ko pagkatao nga naman! Pali-ali ka ha! Kabalo ka ng kusa ko! Ako gusto ko pagkatao! Ayos yung pagkatao! Dalan-dalan yung mamukit sa ito mga Narapak ng ibaso! Tilikan! Nala! Api na! Sa mana mo? Sa may gitaguan? Wala! Wala ah. Sa sabday na imong gitaguan? Nangumpay ko! Ngumpay? Nangumpay og ber? Dili oy! Dili ni Ber! Ato bang kuno be? Pakita daw kog dili pa ber. Ayaw kay mangluod ning kumpay! Ber gina mo, gadinalo ra gyud ka. Mamandig magdinalo ko ha! Palaka? Isu ka? Ay dili butan biya ka mo, dili biya ka dalo. Mo pala to ganay mo ang ber. Usa ko'y Ber nang wala man ko'y Ber! Nang pagkadalo kay nimo! Kada din nasa imong likod do. Unsa day na? Pasagad lamang! Bisag wala! Kasampi ito laman na imong agi ka. Klaro anang ber na sa imong liyo oh. Inag wala! Oo! Ato babang kuno balik. Ato bang oo? Ato bang oo? Di ba? Wala! Klaro kaya na mo yo. Kano unsa day na Oo! oh. Kaya ako sa usa man na oo! Kani ba? Kani ba? Inag wala o sagot ana oo! Kani ba oh? Kani oh. Oo! Kamay kini o sa may kini o! Kadaman! Kaya po ganang Kaya mo! kay ber. Kaya mo imong nawang! Kapag kadalo kay mo. Moy! Ano may nakadalo na ako! Muta nag-inom ang tumubula imong baba. Imong nawang mula! Inag patuyon ko wala! Wala! Dili! Na natanan, mura na. Paghiram! Paglumos. Layas! Wala! Na! Sara man eh.
Kamay naman lamang. Ay no, asa man ang iluan eh. Wag man. Ay kabuuan punuunin. Tawo ka moy. Ikaw din ang tigkaon na akong itlog di. Alin ito? Gigutom na ang tao. Unsa man ka? Wala pa gikaon, hindi mo gikaon. Gigutom na ang tao, lipsot ko mo kaon ko. Nepagkaon ako na kaon. Kan amoy, di mo giurot. Moy, wala ko itlog moy. Aw man din ako nang pagkutubangan nganong sa manay pasabutan na di kanon ako na. Asa man patumoy na palay o patumoy. Asa man pailae? Pailae. Kani. Wa isa isip pa na amoy. Gigutom. Ani na. Pagpula ka? Pagpuya di amoy. Ani na. Kay gigutom ng tawol. Ani na. Balik ka moy! Bawa na moy! Bawa dia moy tiga. Kasi bawa mo yan eh. Hindi ka na mo palo. Bawa na moy! Moy ka ko ani, ne magabuhat. Bawa ba? Ay. Mama hindi ko. Usa mali. Sino mo pa? Usa mali pasabot ninyo niya. Nubuhay na tao. Bawa na ba kayo bugat ka? Ha? Bawa kayo bugat ka? Ako. Manili ka mo. Ako. Hoy,